Katatu na Santa. Video me. Ah? Hapon sa una sige. Aksis! Halisa! Aksis! Uy, dali tayon! Dali! Di video ya, kana oh. Di. Ka video. Ano official maxi? Asal. Ito, official sa. Aksis! Adik na ngayon, hindi na panawag ha. Ano na bakit na? Na. May aggressive to Katita Wila. Pambay! Dali. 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 Pagdali, baka mag-hit na kasunita na ganik ka. O, yan talaga. Dali. Pag-hit na ganik ka.